Planong pagguba sa koral o barikada nga nag-uwang sa duha ka Homeowners Association sa Maguikay, Mandaue City, wa mahinayon kaganiha. Kini human misupang og sa kagrupo nga wa pa kunoy klaro nga nakabot nga kasabutan. Ani ang live report ni Nico Serino. Nico. Yes, Bob, pipila ka buwan ang nakalabay na pakita nato ang sitwasyon sa Sudlon Magikay nining hugaw og tubig nga way hubas-hubas gayod. Ang hinungdan niini panagbingkil sa duha ka mga asosasyon gumikan sa entry paingon sa maong lugar. Kuyog ang taga City Engineering Office ug barangay officials giadto kaganiha ang Sudlon Barangay Magikay. Kapintuig ng problema sa GK Village homeowners ang nagpondo nga hugawng tubig. Nahitabo kini sukad gikural sa mga residente sa ilang likod ang dapit. Kaganiha tuyo unta ang pagguba sa parte sa koral aron muhubas ang tubig. Di manggod kay tubig kay problema ang kuya ko ni god. Labi na sigig uwan, ang dinggi. No, pero lisod man tungod sa pulos mong sila mo presenta og kanang mga dokumento nila silang yuta. Apan hugot nga misupak ang mga residente sa San Miguel Homeowners Association. Kami nag-meeting mi mga board official. Mag-unsa man ko sir kung akong mga tao, akong gikala ilang kilo, maunay akong naagurihan. Sige. Mag-unsa ko. Matud nila, wa pay kasabutan nga nakabot sa duha ka grupo. Unaw open ang gate, usa ni sa ma-open dire. Ora na gipangayo na mo. Tangtang ang gate. Way oras. Kadi mi hayop. Sukad nga nagkapandemya, nagkabingkil sila tungod sa akses pasulod sa mga balay ug pagtagana og oras nga bukas ang agianan. Tungod niini, ang mga nagpuyo sa likod sa daplin sa sapa na lang musubay. Magkapila ka higayon na nga nagdialog ang magsikkahabig niini ug taga barangay. Aron kalikayan nga magkatensyon pa na mauli na lang ang team ug magpaabot lang sa dugang mando gikan sa City Hall. Kung mahimo magkasabot-sabot para sa kaayuhan para sa tanan. Pero kung saon man lagi nga di man gyud sila mosugot sa atong solusyon. Muna nga magpaabot ta ug unsa man gani poy ikatabang pod no sa dito sa City Legal. Pasabot sa tanang habig, nagtinguha man sab gyud sila nga makapot ang win-win solution sa kasungian. Samtang wala pa kinibab padayon niya ng hinaot ang magsikakampo og resolusyon sa maong problema. Misaad sab ang City Hall nga kapangitaan og kasulbaran kining maong suliran. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.